Hello, hello once again. Good morning, good morning, good morning. Pinto ka din. Good morning, good morning. Oh no! Pinto ka din. Nagkaog saging guys. A few moments later. Good morning, good morning. Once again, maayong buntag, Sugbo. Hello, hello world. Sa Linesa nagtanaw karon, maayong buntag ninyo guys. Karon excited na ba mo? Nga 7 days to go, Christmas na. So, ang uban nagbalot-balot na, ang uban ready na, ang uban ready na po mo dawat, ang uban ready na sa panghatag. So, bisan wala ka madawat or ikahatag, salamat ka po tayo sa kahitas-an kay nag-anta o kabaskog sa pang-lawas. Mo na atong importante natong pasalamatan sa kahitas-an, sa kanunay, naghatag ganta, kanunay, og hangin, kusog, kabaskog, og mayong pang-lawas. Maligay lang sa mga sakit-sakit kay bisod na kaayo ang panahon, labi na karon nag-crisis ang Pilipinas. Tungod sa trahedya karon nga COVID, nga bata mahuman. So, bisan o nata sa kakuan karon, dili gihapon nato mahal kalimtan ang pagsaulog sa ato ang naandan nga pagsaulog sa ato ang Christmas, New Year o uban pa din ha. Kay busy gihapon, maoras sa gihapon ang mga tao, busy gihapon sa pagpamutos. Kay maumay naandan tradisyon na jud matag tuig na atay mga naatay gamay handa o kautag nami ana man jud wala tay kwarta pan pasalamatan gyapon ta ngay wala ato jud i-celebrate ang Pasko. So karon mga sister kanang uban daghan na balot ako man na ako karon murag wala jud koy nabalot pa karon kay wala ko koy mura o na crisis wala koy putos wala ko koy andam kaya nga ko ang kuan karon kuan lang min kay ahikay og gamay nga sakto lang for sa pamilya o ana lang at least maka-celebrate, maka-gamay o salamat, taga-kabasog sa pang-lawas. A few moments later. Yan, nahuman na jud ang atong kanaguban o salamat sa inyong pagtanaw sa tanan nagsuporta nako. Salamat inyong tanan o sa sunod na pod natong pagchika-chika o maghinaw ko nga inyong hapon kong ubanan sa sunod na ako na video. O karon guys, nakuman naman ang oras, dili na lang nakutas-on o ganhin na lang kutob. Advance Merry Christmas o sa katong wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe mo guys o Merry Christmas kanatong tanan. Bye-bye!